grab at the performance as well on video. Ha? Gawas bitin. Gawas bitin. Pagawas bitin. Gawas bitin. Nah, nato ano, intro. Balibola. Yan. Malo, sayo naman lo. Depan. Pagawas ang bitin diyan. Oh, rin ito sa pagawas bitin, di ba? Oh, ya. Thank you, Quick. Anda dah Quick, bitin dah Quick. Ito aran drone. Oh, may iwan doon. Sayaw si bibigyan. Bibigyan ni sayaw. Gila. Nakaping. Mao na siyang ilang culture mga boss before magsugod ang event. Nasa yung nani nga kuan. Bantay na nabot silang si Bigari. Ah. Di ba gisugat sa gingon ani po? Ah, nani gaman to? Ah. Kung mao ni mga naong nga gyapon. Pariyar mo isulig na akong tanan. Lagi usa to napakan bitin. Udagan ni siya mga pila ka minutos mga igala. Ano alam mo, mao niya ilang mahagi nga rin sa Dubai. Ilang culture ba? Oh. Patay likay-likay. Timpak man nagbitin niya. Papagod mo man. Tira pa to. Gusto kayo manaya kung amo ani? Ah, mo ba? Okay mo man ilang pangyot, no? Ato kay budots mo pod. Ay nga ni nga steeping, isayaw na nagbudot. Ang bit, ang steeping ni budot. Oh, drum eh. Mo may lain sa sayang love you one. Ha? Yang bitin maluwi, malipong na yung bitin. Ang drum, ano yung gwapo ni? May pakarat gitu. Apil mo nagtapoy ang lumbot eh, oh. Ha? Apil mo nagtapoy. Yan eh. Kung may kabaw si Tado sa ilang piece ng igala, comment lang mo. Kamon letag ano si Tado lang yung kapar. Kedua. Ketulog. Ayun, pagak. Mau tagias bitin. Mau tagias bitin.